Diha sa atong kinabuhi, dili nato malilong nga usahay puno kini sa mga kahadlok, puno kini sa kabalaka, puno kini sa kalisod, ug usahay nagpungasi gani ang daw mga balod, ang mga problema nga atong giasdang adlaw-adlaw. Nga usahay moingon kita, di nagyod kaya bay sa akong powers. Di nagyod, no? Over nagyod kini. Tungod lagi kay ang atong makita ang kadakuman sa balod, ang kadakuman sa problema, ang kadakuman sa pagsulay ug mga balakid sa atong kinabuhi. Tinuod mga igsoon, natural ka na nga kung naa na gani ang maong kahimtang, bisan siguro maingon nato nga actual gyud nga naa diha kita sa kadagatan unya naay dagkong unos, no? Natural sa tao nga magpanik. Magpanik kita tungod kay dili nato kontrolado ang sitwasyon. Magpanik kita tungod kay dili na nato makaya ang maong kahimtang. Magpanik kita tungod kay mura o mas powerful pa ang maong kahimtang kaysa atong abilidad. Diha masabta nato ang mga apostoles nga gani nagpanik sila. Nan makaingon kita nga si Jesus kaha nganong wa man nagpanik, nganong wa man nahadlok, nganong wala man nakurat na ining mga butanga. Kini ba nagpamatuod nga dili gyud siya tao pader, kay kung tao pa siya magpanik po siya Pero ang description dito siya sa ulin, nagunlan pagyud ug natug, mura og wa naapektuhan. Nan makita nato mga kaigsunan nga dayon kitang conclude, Dios manggod siya. Pero remember, si Jesus tao nga matuod. Apan diha sa iyang kinabuhi, unsa man ang iyang nining atong ebanghelyo, unsa man gusto niyang ipadangat kanato karon nga tinuod tao kita, tinuod natural natong magpanik. Apan mingon si Jesus, kining maong sitwasyon na dili ang abilidad nato maoy dangpan, kundili ang atong pagtuo sa Dios nga masaligon ang solusyon. Tinuod mga igsuon, there were sleepless nights sa akong kinabuhi. O ngano, tungod sa kadako sa problema, di nako katog. Kung moadto kog doktor, maingon dayong doktor, Pader, inumi lang sleeping pills, humana na nga problema. Pero di ay sa pagkatinuod lang. Nakat-on usab ako nga kung di na gani ko katog, akong i-check akong kaugalingon, ngano man nganong ang akong utok sige mag-andar, bisag ang akong mata piyong na. Tungod usahay mga igsuon, nga di ay naanak ko sa panic stage sa akong kinabuhi o problema. Kini nagatudlo ka nako, let go and let God. So, ang ako lang yung himuon, maura na, no? Balik-baliko na ko diha sa akong hunahuna, let go and let God. Let go and let God. Hangtod makatug na ko. Tinuod ka na mga igsoon, nga di ay ang isyu sa atong kinabuhi, maugayod ang atong pagkamasaligon sa Dios. Ang unang pagbasa nga gikutlo diha sa basahon sa Hebreo, nagsaysay sa kaniadto. Unsa man kaniadto? Kaniadto sa kinabuhi ni Abraham. Nga si Abraham adunay pagtuo sa Dios, apan ang pagtuo ni Abraham sa Dios masaligong pagtuo, trustful faith.
Nga bisan og bago pa niya na ila ang Dios, unya mingon na ang Dios, hawa diri sa imong kay katagan ta kagyuta didto nga imong kapuy-an. Mituo siya sa Dios. Mituo siya sa Dios nga nagsaad kaniya nga ikaw mahimo nga amahan sa daghan kaayong kaliwatan. Apan taliwala nini ang iyang bugtong anak nga gihatag sa Dios kaniya. Gusto sa Dios nga isakripisyo sa altar. Wa masabta ni Abraham, apan masaligon sa Dios iyang gihimo kini. Si Sarah kay tiguang na nakadungog sa istorya ni Abraham ug sa tulo ka anghel nga miduaw ug nakatawa. Kay pag-ingon sa anghel, ang imong asawa sunod tuig karong panahona manganak. Pero si Abraham matuuhon niini. Matuuhon nga masaligon. Yes, kitang tanan may pagtuo sa Dios. Amen? Ang question, masaligong pagtuo ba kini? Do we have a trustful faith? Ug kana ang sukod mga kaigsunan, kung naay unos sa atong kinabuhi, diha ang sukod. How do we really trust God? And why is it that we panic in our lives when these storms come, that we seem that this is bigger than us, that we forget that we have the biggest God in our lives. Diha ta mosalig kaniya. Busa mga kaigsunan, atong lantawon, walay question na atay pagtuo, pero masaligong pagtuo ba kini? Kay unsa mang pagtuo, kuway pagsalig sa Dios. Mao nga mingon si Jesus. Ngadto sa iyang mga tinun-an, pagkahuman, pagpalurang niya sa mga balod, mingon siya kanila, nganong wala kamoy pagsalig. Mga kaigsunan, si Jesus diha sa ato Eucharistia karon naga-istorya diha kanato. He is in conversation with us. Siguro ang pipila sa atong kinabuhi diri hayahay pa way balod. Ang uban nagpungasi na sa balod. Ang uban gani hapit na malunod. Ang question ni Jesus, do na ba kitay pagsalig kaniya? Do na ba kitay pagsalig sa amahan? Kung nagduda ka nga ang Dios muuban kanimo karon, basaha ang ebanghelyo pag-usab. Ug unsa di ay pag-uban sa Dios ni Jesus sa mga apostoles. Basaha ang ebanghelyo pag-usab. Giunsa di ay pagsalig ni Jesus. Dios nga matuod, yes, Dios usab, tao usab nga matuod. Giunsa niya pagsalig sa Dios Amahan. Basaha usab ang unang pagbasa. Giunsa di ay pagsalig ni Abraham kaniya. Busa mga kaigsunan, ato kining paningkamutan nga karong adlaw. Unsa may atong mahimamat? Kalisod? Unsa may atong mahimamat? Dagkong balod? Unsa may atong mahimamat? Dagkong problema? Dagkong bayranan? Inunua nga naa pa kay mas dakong kasaligan. Dili ang Bangko Sentral, kundili ang Dios nga mapinanggaon, mahigugmaon, ug maluluyon diha kanimo ug kanako karon. Amen.